ni Mayor Joy Belmonte ng Quezon City at sinisipa ang mga pulis. Napupuntahan natin maya-maya. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah to Jesus Christ the Lord. Praise God. Dalaygon ang Dios mga igsoon, balik ta sa pulong sa Dios, pagbasa sa pulong sa Dios, din hinata sa libro ni Job. Very popular ang libro ni Job, siya si Job ang yung sa Ginoo faithful nga i-test sa Ginoo ang iyang pagtuo, ang iyang pagkinabuhi diha sa atong buhi nga Dios. Praise God. So atong sugdan ang pagbasa sa kapitulo 1 o hantod sa kapitulo 5 dani nga episode. So nag-ingon dinhi kapitulo 1. Dinhay usa ka tawo sa yuta sa Hus, kinsang ngalan mao si Job. Ug kadtong tawhana hingpit ug matarong ug usa nga mahadlokon sa Dios ug nagapahilayo sa daotan. So mao niya ang pagpamatuod sa Dios mahitungod ni Job, mahitungod sa tawo nga ginganlan nga Job, hingpit ug matarong, perfect and righteous, mao ni ang pagpamatuod. Ug kaniya may natawo nga 7 ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babae. So makita nato dinhi mga igsoon nga si Job ingon nga tawo, wala tan-awa sa Dios, ingon nga tawhanon kundi sa pananaw sa Dios, sa mata sa Dios hingpit ug matarong. Tan-aw nato kung nganong hingpit ug matarong ang pagtan-aw sa Dios niya. Wala ba gid ni siya nakasala. Tan-aw nato kung unsa ba iyang gibuhat danon sa ba iyang pamaagi sa pagsimba sa Dios. So nag-ingon dinhi ug ang iyang katigayunan usab 7,000 nga karnero ug 3,000 nga mga kamelyo ug 5 ka gatos nga pares nga baka ug 5 ka gatos nga asno, bay o asnong bay ug dako o yamot nga panimalay. Mao nga kining tawhana maoy labing bantugan sa tanang mga anak sa sidlakan. Taga-east ni siya, Asia ni siya, no? Kay sa sidlakan man. Ug ang iyang mga anak nang lakaw ug naghimo og usa ka kumbira sa balay sa tagsa-tagsa sa iyang adlaw na tawhan ug nagsugo sila sa pagpadapit sa tutulo nila ka igsuong babae aron sa pagpangaon ug sa pag-inom uban kanila. So mahilig sila sa birthday party kay kada birthday nila adlaw na tawhan na ilang kumbira. Praise God. Mao kadto nga nangagi na ang mga adlaw sa ilang mga pagkumbira. Nga si Job nagpasugo ug nagbalaan kanila ug misayo pagmata sa pagkabuntag ug naghalad og mga halad nga sinunog sumala sa gidaghanon nilang tanan. Kay miingon si Job, tingali nakasala ang akong mga anak nga lalaki ug nagpasipala sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing. Kini mao ang gihimo ni Job sa kanunay. So si Job doon na say spirit of intercession. Iyang giampo iyang mga anak sa Dios. Unigin nga he stood in the gap for his children. Praise the Lord. Nag-indi ni karon nahitabo sa diha nga ang mga anak sa Dios na nuol sa pagpakita sa atubangan ni Jehova. Si Satanas miduol usab sa taliwala nila. So mga igsoon diya sa sulod simbahan no na si Satanas uban no niduol sad siya. Di ba kung abi na to wala si Satanas, naasa di si Satanas diha. So muning mao ni ang
open sa Dios na nato iyang gipahibalo nga naa si Satanas sa tiliwala nagpatiwala sa mga anak sa Dios. Ug si Jehova miingon kang Satanas, diin ka gikan. Unya si Satanas mitubag kang Jehova ug miingon, gikan sa akong pagsuroy-suroy didto sa yuta o gikan sa akong pagsaka ug pagkanaog niini. So sini Satanas hilig ni Satanas maglaag. Busa kanang mga laagan maghinulusol mo, magampo mo sa Ginoo kay basin si Satanas nag-uban-uban ninyo kay nagsuroy-suroy ni si Satanas dito sa yuta saka kanaog o mura lang na dili mahimo sa mga laagan kay di man makasaka sa langit naog sa yuta. Pero nag-iyon ang Ginoo busa kay gani ang iyon ang Ginoo nga dili ta maghilig magsuroy-suroy kay kana nga mga buluhaton muna ang kinaiyan ni Satanas hilig laag-laagan. Dili nagpakatrabaho, dili nagpakaariglar sa imong panimalay kay hala sa suroy niya pagka wala ka na ning kwarta. Mga unsa man ba imong mahitabo mananaw ka na sa imong maglinga-linga ka na din, tanaw ka na din sa imong mga igsoon, mga kaubanan, mga silingan, kaparintihan, masina ka na dayon. Tungod kay hala ka sa suroy, wala ka nag-atiman sa imong kaugalingong panimalay, imong kaugalingong pagkinabuhi. Gasto didto, gasto doon, panghambog dinhi, hambog didto. So unang nga laag pa more. Kay kini Satanas hilig maglaag-laagan, hala suroy sa suroy. So tanaw nato ha, usay giingon sa Ginoo. Ug si Jehova miingon kang Satanas, gipalandong mo ba si Job nga akong alagad kay walay sama kaniya diha sa yuta, hingpit ug mataro nga tawo, dili siya laagan si Job. Usa nga mahadlokon sa Dios ug nagapahilayo sa daotan. So, unya mitubag si Satanas kang Jehova ug miingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios sa walay hinungdan? Wala ba ikaw mag-alad kaniya ug libot sa iyang balay ug libot sa tanan niyang butang sa tanang kiliran? Gipanalanginan mo ang buhat sa iyang mga kamot ug ang iyang mga katigayunan nagadugang sa ibabaw sa yuta. Apan bakyawa karon ang imong kamot ug tanduga ang tanan nga anaa kaniya ug siya magapasipala kanimo bisan sa atubangan sa imong naong. Ug si Jehova miingon kang Satanas, ania karon ang tanan nga anaa kaniya anaa sa imong kamot ugaling ayaw lamang pagtanduga siya sa iyang kaugalingon. Busa milakaw si Satanas gikan sa atubangan ni Jehova. Praise the Lord. Ug nahitabo sa adlaw nga ang mga anak nga lalaki ug babaye nangaon ug nanginom sa vino didto sa balay sa ilang kamagulangan nga lalaki. Nga miabot ang usa ka sinugo ngadto kang Job ug miingon, ang mga baka gipanagdaro ug ang mga asno na nagsibsib duol kanila. Ug ang mga sabyuhanon mingdasmag kanila ug kini gikuha. Oo, ilang gipamatay ang mga sulugoon sa sulab sa pinuti ug ako lamang usara ang nakakalagiw sa pagsugilon kanimo. Sa diha nga nagsulti pa siya may lain usab nga miabot ug miingon, ang kalayo sa Dios nahulog gikan sa langit ug nasunog ang mga karnero ug ang mga sulugoon ug giut-ot sila ug ako lamang usara ang nakakalagiw sa pagsugilon kanimo. Sa diha nga nagasulti pa siya, may lain usab nga miabot ug miingon, ang mga Kaldiyahanon na nagbahin sa tutulo ka pundok ug mingdasmag sa kamelyo ug gidala kini. Oo, ug ilang gipamatay ang mga sulugoon sa sulab sa pinuti. Ako lamang usara ang nakakalagiw sa pagsugilon kanimo.
Sa diha nga nagsulti pa siya, may lain usab nga miabot ug miingon, ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong mga anak nga babaye nangaon ug nanginom og bino sa balay sa ilang magulang nga lalaki. Ug ania karon dihay usa ka dakong hangin nga miabot gikan sa kamingawan ug gilapdusan ang upat ka ngilit sa balay. Ug ang mga batan-on natumbahan niini ug sila nangamatay. Ug ako lamang usara ang nakakalagyo sa pagsugilon kanimo. Unya si Job mitindog ug gigisi ang iyang bisti ug gialutan ang iyang ulo ug mihapa sa yuta ug misimba. Ug miingon siya, ako hubo nga migula sa tiyan sa akong inahan ug hubo usab ako nga mopauli didto. Si Jehova mihatag ug si Jehova mikuha, bulahan ang ngalan ni Jehova. Niining tanan si Job wala makasala, wala usab niya butang-butangi si Jehova sa binuang. Praise the Lord. Kapitulo 2. Ug nahitabo na usab sa adlaw nga ang mga anak sa Dios nanuol sa pagpakita sa ilang kaugalingon sa atubangan ni Jehova. Nga si Satanas miduol usab kanila aron sa pagpakita sa iyang kaugalingon sa atubangan ni Jehova. So muni nga kuan gani si Satanas no kulang sa pansin. Ningin nga sa dili maayo ning kulang ka sa pansin mag-ana ana di ay magpapansin no. Yan gani ni o si Jehova miingon kang Satanas tiin ka bagikan. Ug si Satanas mitubag kang Jehova og miingon, gikan sa akong pagsuroy-suroy sa yuta mao ang gihapon niya ang gisuro laagan gini Satanas so. Suroy-suroy sa yuta ug gikan sa pagsaka ug sa pagkanaog niini. Ug si Jehova miingon kang Satanas, gipalandong mo ba ang akong sulugoon nga si Job? Kay walay sama kaniya diha sa yuta usa ka tawong hingpit ug matarong mahadlokon siya sa Dios ug nagpahilayo sa daotan ug siya nagapadayon gihapon sa iyang katul-id bisan ako giagdamo batok kaniya aron sa paglaglag kaniya sa walay hinungdan. Praise the Lord. Bisan mo na yan nga bisan unsaon ni Satanas pag buhat sa daotan sa mga anak sa Dios. Dili niya madangdang ang mga anak sa Dios sa pagpangalagad sa Dios. Praise God. Ug si Satanas mitubag kang Jehova ug miingon, ang panit tungod sa panit, oo, ang tanan nga iya sa usa ka tawo iyang ihatag tungod sa iyang kinabuhi. Apan bakyawa karon ang imong kamot ug tanduga ang iyang bukog ug ang iyang unod ug siya mopasipala kanimo sa atubangan sa imong naong. Ug si Jehova miingon kang Satanas, ania karon anaa siya sa imong kamot, ipagawas lamang ang iyang kinabuhi. Usa milakaw si Satanas gikan sa atubangan ni Jehova ug gihampak si Job ug mga hubag nga mahapdos gikan sa lapalapa sa iyang tiil hangtod sa alimpulo. Ug siya mikuha og usa ka bika aron maoy iyang ikalot ug mipungko siya sa taliwala sa mga abo. Unya miingon ang iyang asawa kaniya, Padayon ka ba gihapon sa imong pagkamatarong? Tungluha ang Dios ug magpakamatay ka. Humana ni iyang asawa gi impluwensya ni Satanas. Apan siya miingon kaniya, ikaw nagasulti ingon sa usa sa mga babaeng buang nga nagasulti. Unsa? Mudawat ba kita sa maayo gikan sa kamot sa Dios ug dili kita mudawat sa daotan? Niining tanan si Job wala makasala pinaagi sa iyang mga ngabil. Sa pagkadungog karon sa tutulo ka higala ni Job niining mga kadaotan nga mingdangat kaniya mingadto sila nga tagsa-tagsa gikan sa iyang kaugalingong dapit si Elipas nga Timanitanhon, si Bildad ang Shitanhon ug si Sofar ang Naamithitanhon ug sila na nagsabot nga moduaw aron sa pagduyog sa iyang kasakit ug paglipay kaniya. Ug sa paggiyahat nila sa ilang mga mata sa halayo ug wala makaila kaniya, naninggit sila ug nanghilak ug sila nanggisi
ang tagsatag sa kanila sa iyang biste ug mingsaliyab ug abog sa langit sa ibabaw sa ilang mga ulo. Busa nang lingkod sila sa yuta uban kaniya 7 ka adlaw ug 7 ka gabii ug walay mausa nga misulti ug usa ka pulong kaniya kay nakita man nila nga ang iyang kaguol dako yamot. Praise God. Kapitulo 3. Sa tapos niini mibungat si Job sa iyang baba ug gipanghimaraot ang iyang adlaw ug si Job mitubag ug miingon, "Wag tanga ang adlaw nga akong gikatawhan ug ang gabii nga miingon. Adunay usa ka bata nga lalaki nga gipanamkon. Ngitngita ka ng adlawa, ayaw ipapangita kana sa Dios sa kahitasan ni pagpasidlakon ang kahayag sa ibabaw ni ana. Pasagdi ang kangitngit ug ang landong sa kamatayon sa pag-angkon ni ana nga ilang kaugalingon. Ang panganod papuy-a sa ibabaw ni ana kadtong tanan nga nagahimog itom sa adlaw pahadlokan ni ana. Mahitungod ni anang gabhiuna ipasakop kana sa mabaga nga kangitngit. Ayaw kana pagpalipaya uban sa mga adlaw sa tuig. Ayaw kana pag-ilakip pag-isip uban sa mga bulan. Himuang awaaw kanang gabhiuna. Ayaw pagpasudla dinha ang tingog nga malipayon. Ipatunglo sila nga tigtunglo sa adlaw nga andam sa pagpalihok sa Leviathan. Pangitngita ang mga bituon sa pagkasalumsom, papangitaa kana sa kahayag, apan ayaw pagtunghai, ni pagpatan-awon kana sa banag-banag sa kabuntagon. Praise God. Tungod kay wala man tak-umi ni ana ang mga ganghaan sa taguangkan sa akong inahan, ni pagtaguan ang kasamok diha gikan sa akong mata. Ngano nga ako wala mamatay sa taguangkan, ngano nga sa pag-anak anako sa akong inahan, wala mabugto ang akong gininhawa. Ngano nga ang mga tuhod mingdangat kanako o mingdawat kanako, unsa-unsa ang mga dughan nga akong pagasus-an. Kay karon nakahigda na unta ako og nahilom, ako nakatulog na unta, nan ako nakapahulay na unta. Uban sa mga hari ug mga makinaadmanon sa kalibutan nga nagtukod alang sa ilang kaugalingong mga dapit nga kamingawan, kun uban sa mga prinsipe nga may mga bulawan nga gipuno sa salapi ang ilang kabalayan. Kun ngano nga wala ako katagui ingon sa natawo sa dili panahon, sama sa mga magagmayng bata nga wala gayud makakitag kahayag. Didto ang daotan dili na makasamok ug didto ang mga kikapuyan nagapahulay. Didto ang mga binilanggo magapahulay og tingog. Kanila dili mabati ang tingog sa magsusukot sa buhis. Ang mga ubos ug ang mga bantugan atoa didto ug ang mga binatunan gawas sa iyang agaalon. Busa ang kahayag gihatag kaniya nga anaa sa kaalaot ug ang kinabuhi ngadto sa mga mapait ug kalag nga nangandoy sa kamatayon apan kini wala moabot ug nagapangita niini labi pa kaysa mga bahanding tinaguan nga nagakalipay og dako yamot ug mahimayaon kung ang lubnganan ilang hingkaplagan. Ngano nga ang kahayag gihatag sa tawo kinsang dalan tinaguan ug nga sa Dios ginakutan. Kay ang akong pagpanghupaw magauna sa akong pagkaon ug ang akong pag-agulo ginabubo sama sa tubig. Kay ang butang nga akong gikahadlukan midangat kanako ug ang akong gikasaligan ang akong gikalisangan miabot kanako. Hallelujah. Wala na kanako ang kalinaw, nianiya kanako ang kahilom, nianiya kanako ang pahulay, apan ang kasamok moabot man. Praise God. Kapitulo 4. Unya mitubag si Elipas ang timanitanhon ug miingon,
Kung may mosulay sa pagpakisulti kanimo, mag-uol ba ikaw? Apan kinsa ang makapugong sa iyang kaugalingon sa pagsulti? Aniya karon daghan ang imong natudluan, ug ikaw nakalig-on sa mga mahuyang ug kamot. Ang imong mga pulong nakaagak niadtong nagakapukan, ug imong gibaskog ang mga mahuyang ug tuhod. Apan karon midangat na kini kanimo ug ikaw naluya. Kini nagtandog kanimo ug ikaw nasamukan. Dili ba ang imong kahadlok sa Dios mao'y imong saliganan ug ang pagkatulid sa imong mga dalan mao'y imong ginalauman? Hinumdumi, ipakiluoy ko kanimo. Kinsa ba ang nawagtang nga walay sala? Kunhain ba ang matul-id nga kinalaglag? Sumala sa akong nakita kadtong magadaro og kasalanan ug magapugas og kasamok, magaani sa mao usab. Pinaagi sa gininhawa sa Dios nalaglag sila. Pinaagi sa uno sa kasuko niya nangaut-ot sila. Ang pag ang pagmulob sa leon ug ang tingog sa mabangis nga leon ug ang pango sa mga gagmayng leon nangahingo. Ang tigulang nga leon mamatay tungod sa kakulang sa tukbonon ug ang mga leon ug ang mga anak sa leon nga bay nagakatibulaag sa halayo. Karon usa ka butang gitaho kanako sa tago ug ang akong igdulungog nakadawat sa usa ka hungihong niini. Sa mga panumduman nga gikan sa pananaon sa kagabion sa diha nga ang mga katawhan anaa sa dakong paghinanok. Ming-abot kanako ang kakulba ug pagkurog nga nakauyog sa tanan ko nga kabukugan. Unya sa akong atubangan milabay ang usa ka espiritu, ang balhibo sa akong lawas mitindog. Kini mihunong apan wala ako makakita sa dagway niini. Sa atubangan sa akong mga mata dihay usa ka anino, dihay dakong kahilom ug nabati ko ang usa ka tingog nga nagaingon. Ang tawo nga may kamatayon mulabaw ba sa pagkamatarong sa Dios? Mulabaw ba ang tawo sa kaputli sa iyang magbubuhat? Ania karon siya wala magbaton og pagsalig sa iyang mga alagad ug sa iyang mga manulunda siya nakatimaan og kahungog. Labi na gayud kadtong nagapuyo sa mga balay nga lapok, kang kinsang patukuranan anaa sa abog, nga ginadugmok una pa sa mga anunugba. Sila ginalaglag sukad sa kabuntagon hangtod sa kagabion. Mga wagtang sila sa walay katapusan ug walay tawo nga makatimaan niini. Dili ba makuha ang ilang kabantog nga anaa kanila? Sila mga matay ug wala ug kana walay kaalam. Praise the Lord. Kapitulo 5. Sumangpit ka karon, anaa ba ing isa o anaa ba ing bisan kinsa nga motubag kanimo ug kinsa sa mga balaan ang imong kapasingadtuan? Kay ang kalibog mopatay sa tawong buang-buang ug ang kasina molaglag sa tawong pahong. Nakita ko ang buang nga nakagamot apan sa gilayon gihimaraot ko ang iyang puloy-anan. Ang iyang mga anak halayo sa kaluwasan ug sa ganghaan sila nangadugmok. Sila walay bisan kinsa nga magaluwas kanila. Ang iyang alanihon sa mga gigutom pagakanon ug kana bisan sa katunukan pagakuhaon ug ang giuhaw sa bahandi motulon. Kay ang kasakit dili magagikan sa abog ni ang kasamok magagula gikan sa yuta. Apan ang tawo ngadto sa kasakit na tawo ingon nga ang aligato sa itaas mopaingon. Apan sa akong bahin ang Dios maoy akong pangitaon ug sa Dios ang akong tuyo adto ko igatugyan. Nga nagabuhat sa mga dagkong butang ug dili matukib, mga butang katingalahan nga dili maihap. Nga sa kalibutan nagahatag og ulan ug sa kabaulan nagpadala og tubig.
Sa pagkaagi nga kadtong mga tuwa sa ubos ngadto sa itaas iyang gipahamutang, ug kadtong nanagbakho ngadto sa kaluwasan ginabayaw. Siya magasumpo sa mga hunahuna sa malimbungon, sa pagkaagi nga ang ilang mga kamot dili makahimo sa ilang mga buluhaton. Siya magadakop sa mga maalam diha sa iyang kaugalingong kabatid, ug ang sabot-sabot sa mga guwansinanggo guwatsinanggo mahimong pakyas. Ang kadulom mao'y ilang ihibalag sa maadlaw ug sa udto magasukarap sila ingon sa magabii. Apan siya nagaluwas gikan sa espada sa ilang baba, bisan ang mga kabos gikan sa kamot sa mga makagagahom. Busa ang kabos may palaabuton, ug ang kasalanan magatak-om sa baba niya. Ania karon bulahan ang tawo nga pagabadlongon sa Dios. Busa ayaw pagbiay-biay sa mga kastigo sa makagagahom. Kay siya magahatag sa sakit o pagabugkusan. Siya magasamad ug ang iyang mga kamot mao'y magaayo. Siya magaluwas kanimo sa unom ka kasamok, oo bisan sa pipito ang kadaot dili makadapat kanimo. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa pagahom sa espada. Ikaw pagkataguan gikan sa hampak sa dila, ni malisang ikaw sa pagkalaglag sa mudangat kini. Ang pagkalaglag ug tinggutom imong pagkakataw-an, ni malisang ikaw sa mga mananap sa yuta. Praise God. Kay ikaw magpakig-uyon sa mga bato sa kapatagan, ug ang mga mananap sa kapatagan makigdait kanimo. Ug ikaw masayod nga ang imong balong-balong anaa sa pakigdait, ug ikaw moduaw sa imong Pinoy-anan ug kanimo walay mawala. Ikaw masayod usab nga ang imong kaliwat mahimong dako ug ang imong anak sama sa kabalilihan sa yuta. Ikaw moadto sa imong lubnganan sa hingkod nga panuigon, sama sa usa ka tapok sa trigo nga maani sa iyang panahon. Ania karon kana atong gisusi, busa mao man kana, patalinghugi kana ug kana tulotimbanga alang sa imong kaayuhan. Praise God. So mo na mga igsoon ang giingon, una nga giingon ni Elipas nga timanitanhon. Praise God. So, magpadayon ta mga igsoon sa atong pagbasa sa sunod nga episode. Atong paninghaon pagbasa nga human ato ang libro ni Job. Karong gabi una. So, tambayanan yung mga igsoon. God bless us. Padayon ta sa pagdawat sa panalangin sa Dios pinagi sa mga pulong dinhi sa Connect to God Global Ministry page sa atong live Bible reading YouTube channel. God